Si Jesus mingingon sa usa ka batan-on nga ikaw buanga ka kinsa magkapahimo sa imong katigayunan kung mamatay ka karong gabi. Lucas Kapitulo 12 versikulo 15. Kaning sambingay mahitungod sa daw nga batan-on or daw nga tao, daw nga dato. Nasulti ni Jesus tungod sa usa ka batan-on nga ming reklamo ngadto kang Jesus mahitungod sa iyang igsuon nga wala siya bahini og sakto sa iyang pananaw. Gusto niya nga angay gyud or musmulabaw pagigani siya. Mo na nga sulti ni Jesus, ipaambit giasoy ni Jesus ni maong sambingay tungod sa usa ka dato nga daw kayo nga daghan na kayo siya harvest ani naghitukod na hinon og dugang pang mga kanang kamalig para sa iyang mga ani ug wala gyud makahuna-huna og papaambit magpapaambit ngadto sa uban nga paggutom in town nagpas na kinahanglan. So ang punto lang gyud ni Jesus di ani nga unang-una gi-warningan gyud ta sa posibilidad nga madaw ta nga daw kada pang naiimo nga di ka gusto na upaambit kanang kahakot kanang wa ka nya gusto nimong ilugaw ng uban mao na diferensya sa hakot sa daw. Then siya bisan ang kadaw dili kaya po na maayo sa mata sa Ginoo kay kung gigrasyahan ta sa Ginoo kinahanglan po ta nga upaambit sa uban nga nagkinahanglan. Labi na gyud upaambit po ta aron mas mo